Mahimo ba nga ang anak maoy sunod nga paninglan sa utang sa namatay nga ginikanan? Ang unang tanaw sa balaod, dili. Ngano? Ang pagpangutang, personal ka na nga obligasyon sa nangutang. Ug ang utang iyas ginikanan, iya ranas ginikanan, way labot ang anak. Unsa may giingon sa ato ang balaod, under Section 20, Rule 3 sa Revised Rules of Court. Kung dunay kaso, unya mamatay ang orihinal nga nakautang, ang remedy sa creditor o sa nautangan, iyang i-claim ang estate o kana bang butang sa namatay. Pananglitan, yuta. O doon na yuta ang namatay, ang value 2 million, unya 1 million ang utang, 1 million ra maoy kuliktahon sa bayad sa yuta. Dili pwede nga kay namatay naman ang ginikanan nga maoy nagkautang, mudiretso ang kreditor o nautangan pagpaningil ngadto sa anak.